The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Good morning, everyone, or good afternoon, whichever is your time there. And aniya na sa kita sa atong nandan nga adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios o ning adlaw pasalamat kita sa Dios nga iyang gilugwayan ang atong kinabuhi. So we should be thankful for all of these things. And so we welcome everyone to our daily Bible study through the YouTube of the Vic Balbido Evangelistic Ministry. So adto dayon kita sa pagsugid sa atong mga salang nabuhat ning adlaw, kay kun dili nato isugid kini mahimo lamang babag sa atong pagkabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Og gani ang Espiritu Santo pinagi siyang ministry, teaching ministry, dili siya makalihok, makafunction ngani kanato kung dunay mga sala nga nagababag. So let's use the principle of 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo pinagi sa imong kabubuton. This is pinagilan lamang sa imong free will. Okay? Kung ikaw mo sanong mutuo sa maayong balita at sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus, o ikaw maluwas, then salvation is yours. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, madto dayon kita sa hilom nga pagampo, aging pangandam. Let us pray. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ninilayan sa mga adlaw nga di mo kami gidala dinhi aron kami makapadayon. Dini nga mong tulumanon adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong pulong, the process of growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw kaninyong tanan. Again, ako kamong abi-abihon kaninyong labi ng mga bag-o o sa atong mga igsoon diyan ni Kristo, atong mga subscribers. So we warmly welcome everyone. Okay, palihog pag-abri karon sa imo. Oh, by the way, ang atong title gihapon mao ang The Doctrine of the Divine Sphere. Okay, open your Bible to 1 Corinthians chapter 2 verse 16. Primero Corinto kapitulo 2 bersikulo 16. Popular kini nga bersikulo nga kini nagahisgot bahin sa huna-huna ni Kristo, the mind of Christ. Okay? Now, ato kining tukbilon sanglit ang ato ng nasayran pinagi sa doktrina nga ang Kristohanong paagis pagkinabuhi usa ka matang sa pangunahuna. It is a system of thinking. Ug mao nga ang atong pagtutok nining atong pagtulunan nga divine sphere pinagi sa atong pangunahuna. Okay? So
of course, we know for a fact that God minds matter. Okay? Be who you are, o moingon ka nga unsay imong gibati tungod kay those who mind don't matter, and those who matter don't mind. Now, this is a tongue twisting kining atong gihisgutan. Now, unsa man nato pag-ugmad nining hunahuna ni Kristo? 1 Corinthians 2:16. Of course, ang husto tukma maayo nga pangunahuna in a world gone wrong, ibaw naman tanga, kaguliyang naman ng kalibutan na. Okay? Besides atong naibawan sa doktrina nga, we are an evil time. Kita sa panahon sa kadautan. So therefore, ang Diyos nagamando ka na itong mga magtotoo, ilabi na, sa pagpalit sa panahon, purchase the time, tungod kay ang panahon dautan, because the days are evil. The world gone wrong. We need right thinking. Naibaw ka? Aniya kita nagapuyo in the era of the smartphones o sa mga stupido nga mga tao. Diba? Ibaw ka? Dili ka makapuyo, makakinabuhi, dili ka makakinabuhi sa usa ka positibong kinabuhi uban sa mga negatibo ni mong pangunahuna. You cannot. You cannot live a positive life with a negative mind. Gusto? Now, the same thinking sa mga pangunahunang tawhanon, the same old results sa tawhanon nga mga solusyon ini. Kaya nga itong mga pangunahon na agad, musangpot kini ngadto sa mga katuyuan. Ang mga katuyuan go forth in action sa paglihok. O nga itong mga panglihok mo hulma, mo purma kini sa atong mga batasan, habits. O ang atong mga habits maoy mo himog desisyon unsa ang atong matang sa pagkatao. O ang atong matang sa pagkatao maoy magpahiluna sa atong dadangatan. Nakasabot ka ba? Now, kung ato kini in Englisson, nag-ingon kini nga thoughts lead on to purposes. Purposes go forth in action. Actions form habits, mga batasan, o mga kanang, I think, masabtan na nato kanang. Ang atong mga batasan, mo himog desisyon sa pag-unsa, pahulma, pagpurma sa atong kinaiya. Ug ang atong kinaiya mo'y magapahiluna sa atong dadangatan. Character fixes our destiny. Now, kung makaamgo ka lang, unsa ka ligon sa atong pangunahuna, unsa ka gamhanan sa atong pangunahuna, di gyud ka magunahuna og mga negatibo nga mga pangunahuna. You know what I mean? If you just realized how powerful your thoughts are, you would never think a negative thought. Dili yun. So mo na nga sugdi karon mismo what you will be hereafter. Unsay imong dalangatan. Kaya nga itong pangunahuna, mao ang tanan, what you think you become. Karon, kung magunahuna kag pulong sa Dios, Bible doctrine, na prinsipyo bitaw nagabarog ni the more you know, the more you need to know. Yung niya sa kapangutana nga natubag, duha kini ka mga pangutana, rise seeking answers. Now, you could come out with real good question sa diha nga ikaw magahuna-una ubos sa pagdumala sa Espiritu Santo.
Apan kung ikaw magunahuna ubos sa pagkakarnal, you start to ask insane questions. Mga binuang o mga tinunto lang, mga dautan yung mga pangutana. So, usba ang imo pangunahuna. Ayaw ang imo mga panglihok. Change your mind, not your actions. Kaya ang Biblia nagkanayon, unsa ganing gunahuna sa tao mao kana siya. Na sa proverbio, as a man thinks in his heart, so is he. Unsa may himplo nini. Now, kung dili ka magunahuna of committing adultery, you will not commit it. Gusto? Natural. So you become what you think, choose to believe. So, ang matag huna-huna, nga atong huna-hunaon, mao ni magahulma, magapurma sa atong dadangatan unya. Sabta gina. No, kini si Satanas ra ba, magagamit ra ba kini siya og kanang mga pangunahuna nga bakante, imbuto sa vacant mind, kini as a dumping ground. You see? He uses a vacant mind as a dumping ground. Now, kining mga magtotoo nga naay pulong sa Dios nga gimitabulay sa kini sila nagatuo sa unbelievable. Nagatanaw sila sa dili makita. Mubati sila sa intangibles o mukabot sila sa mga imposible ng kabuton ug mo abot gid sila kadtong butang di gid maabot. They overcome the unbeatable. Mabitaw na sa kanta. And they understand, makasabot sila sa dili masabtan o magpakabuhi sila the unthinkable. Paminaw. There's nothing more dangerous than a closed mind. Delikado. Kung ang imong pangunahon na sirado, delikado na. So, unsa man mo pag kanang usab, pag kanang imong iliso, ingnon nimo imong usbon ang imong pagkatao diha sa imong sulod. Unsa man? Well, ang mga prinsipyo sa Dios for inner healing and lasting change. Now, panalitan ng mga kalampusas kinabuhi, makabot man kini pinagi sa positibo nga pangunahuna. You see? Through positive mental attitude. So, pilia ang imong kanang subayunon. Choose your path. Daily. Adlaw-adlaw. Or, ang maalamon nga huna-huna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16 na po. Kay wala ba'y maayong panahon isugod nini kung dili karon mismo. Karon. Sugdi na. There's no better time to start than now. Pasud na dayon ang panghuna-huna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16. Put on. Usba ang imong panghuna-huna. Pinagi sa butang sa imong bagong pagkatao nga ginausab kini, ginapulihan kini by means sa mga metabolized Bible doctrine diha sa imong kalag. Kolosas 3:10. Mao nga unsa kami nung danon gayud ning atong panghuna-huna. Ato gining una-unaon kay kini atong ihisgutan bahin man sa una-una ni Kristo. So, di ba ni ang proverbio nagsulti, unsa gani ang gunahuna sa tao mo kana siya. Kana karon nagpaminaw ni atong mensahe. Ikaw kana nga naa diha sa imong sulod, your inner man. Ug mao kana ang usabonon. Ayaw usab ang dihas gawas, ang sa sulod. Kaya magsugod man yun sa sulod.
Sabot ka. So di nila ko nakita kutob sa atong pagtuon ni ini o atong ipadayon kini ugma. Daghan pa katag paghisgutan bahin ni ini atong topic, the doctrine of divine dynasphere. Unsa kami nung danon kini atong dapit nga puloy-anan nga giandam gitagana sa Dios kana atong mga magtotoo. This is for us believers, not for unbelievers. Unless ang mga unbelievers mo sud sila sa plano sa Diyos, pinagi silang pagtuo lamang kay Kristo lamang, then ana pa sila makasalmo to sab nining atong pagtuon, makasambot pinagis pagtudlo kanila sa balang Espiritu Santo. O kini atong ministry gipahiluna kini sa Dios alang sa atong kaayuhan o sa atong pagbarog sa atong pagkakristohanon. Di nila ko nakita kutob o magampo ta. Amahan na mong Diyos, salamat sa imong grasya. Salamat sa imong pagbantay ka na mo. Adlaw-adlaw, pagsangkap sa among mga gikinahanglan. Salamat niining among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kini nga ministry in a mighty way, powerful way, aron sa pagsangyaw, pagsabuwag sa imong kamatuoran, mong mayong balita sa kaluwasan. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.